sayon. Apan ko ng pamilya mao inspirasyon. Bisan unsa kalisod, padayon gihapon ang paningkamot. Matag buntag sa dili pa mo subang ang adlaw. Nagmata aron mangitag panginabuhi. Gibiyaan ng kaugalingong kaharuhay. Aron ang pamilya dili maganto sa kagutom. Bisan kapoy na ang lawas sa trabaho, ang huna-huna na gihapon sa balay. Naglaom nga ang kada adlaw nga paningkamot. Mahatag og masayag nga kaugmaon. Ang matag singot nga natulo sa yuta, nahimong binhi sa among paglaom. Ang matag kasakit nga akong giantos, alang ra sa inyong kalipay. Paningkamot sa pamilya mao ang akong kusog ug inspirasyon. Bisan lisod ang agianan, dili gyud ko mohunong sa pagpaningkamot. Kay ang inyong pahiyom labaw pa sa tanang bahandi. Hangtod na ako'y kusog nga ginhawa, kamo pirmi ang akong unahon. Usahay walay tulog, walay pahulay. Kay daghan pa ang kinahanglan buhaton. Apan bisan unsa kalisod sa kinabuhi, dili ko mobiya sa akong responsibilidad. Kay ang tinuod nga gugma sa pamilya dili masukod sa kadaghan sa kuwarta, kundili sa sakripisyo ug pagatiman. Nawalay pagduha-duha nga gihatag. Kung usahay mapakyas man ko, mubarog gihapon ko pag-usab. Kay ang matag kapakyasan lakang padulong sa mas maayong ugma. Paningkamot sa pamilya mao ang akong sad hangtod sa hangtod. Bisan pila pa kaunos ang moabot, dili ko biyan ang akong mga gihigugma. Kay ang pamilya mao ang akong kalibutan. Sila ang hinungdan sa matag paningkamot, ug sa adlaw nga matuman ang among mga damgo. Ang tanan akong singot ug kasakit mahimong kalipay sa among pamilya. Oy, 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 oy. Padayon lang, ayaw gid kawadi.
Sa matag tao paningkamot karon para sa masayag nga ugma. Hinanmala Studio.